Kay kung Gigamit na nga ang akong pangalan pero nagduda ko pamilya na ako ni. Pero obligasyon yun na nimo kay imuha man. Ana, bahala na pusuhon ko ninyo kay di ko mabayad ana. napriso gid ni ma'am kay na may pinirmahan nimo. Pinirmahan wa magila ko. Verify na lang kung imuha ba gyud ni. Sa tinuod lagi dili lagi ko bisag mamatay pa ko karon dahil. Ay dili ayaw pudoy. Ayaw jud ko na ninyo kay dili jud ko namutang ana. Oh sige tanaw na to. Awa na lang sa kay pwede nila. Bere tanaw ma'am para i-document na mo na mo mga pamilya diri ma'am. Dadi na ko ana, bahala. Alisa tanaw na to. Tanaw sa na to. Dali sa. Hello, good morning. Namay Kaila Agripina diri? Opo. Nasya? Ay, ma'am, may buntag, may na ka diri. Diri mo ging panigod sa mong amo. Pwede ka makaistorya dali? Out ni sa atong imong gilon. Naglun-lun day ka mother. Sa Coop, ma'am. Diri sa Kiblawan. Wala man ko naglundo ko op sir. La, imong ni pangalan, ma'am. Gidton ta imong address is Kim Lawis, di ba? Wala jud ko nakasulag doon o kananaang. Wala po ko naglun mother. Kisa may nagloan na gigamit yung pangalan. Manong kisa may nagalon anang gigamit ang pangalan ako. Sir nga dili man ko nagalon. Dili po may maabot rin, ma'am, kung wala imong pangalan dito nakaabukan, gipaani mi diri karon. Oo, pero dula jud ko nakalon sir. Sa tinuod lang jud. Biskan mangutana kan amo mga sila nga dili ko mahilig ara sir. Kung wa ka nagloan, kisa may dinisikuan. Agripina. Ako gani si Agripina. O ngano nang na may loan lagi ani diri padalaan mig notice. Nga nganong Kay wa ka bayad. Nganong nakalon man ko. Nga ang akong gilon siya ang sa Diwa Binsi man ako ang loan sa sakyanan dili man gud ingon nga kanang sa Coop ko sir. Di ba Bimsi? Asa nga Binsi man pero nagabayad man ko kanunay wala diya ko sa Kiblawan. mo gani tingala mi nga imong ni pangalan gud, ma'am. Kinsa may ngalan anang nakabutang ri ana. Agripina. Agripina Ala. nganong naukihan man na nga ang Agripina babae tigulang pa jud be. Nya pinsa kay nang kuana ni anha di ana. Basi na kay gisugo ani, ma'am. Wala jud din taon Ginoo dili lagi ko mahilig na ako mga anak dili ko mahilig ingon ana. Kay pwede na to tanaw na mga papers din man kay imuham gyud na pwede mong ID. Tanaw na to. O dito ta sa sakyanan. Ano man nga na hitabo man nga ingon ana. Kay wala man jud ko nakalon. Sa tinuod Ang lang amo lang may na kay gisugo. wala jud ko nagsugo sir kay nganong manugo man ko sir. Naamang ko'y arawan. Ang saan man dahil ako. Naka erawan. Naam ko'y arawan. Nay, balaan gyud ni tanan ron. Mangutang ay kung daghan, Ginoo. Na, Kaya kabalo kasi mong pirma. di ba ko Tanaw na to kay mo basig imo ani makaila kas pinirmahan, ma'am. Mo diri-dirita sa kuan. Kami ani giyanian ka namo kay maghatod sa notice kay wa mo ni bayad-bayad good. Wala, Ginoo. Kano sa po man din ang hitabo ng luna na sir? Mga December pa ni, ma'am. Wala, Ginoo ko. Hapit na mag 1 year. Kisa basig na nagloan na nimo, mga sakop nimo. Isang ka mga anaka ani mo'y nagalo niya ako mo'y bahala na nakawa. Okay na may ID po di mo, ma'am. Kinay Wala dito nakaroon in taon, Ginoo. halak ka dira, ma'am. Tanaw na to, ma'am, kay may bala na to ang pinirma ani kung ikuha na to si mong pirma kung kabalo ba ka. Na, Ginoo ko nga gibuhat man ang ako ang pangalan. Pili ka ng lundon ko anang ko. Kay unsar na mo di arawan ra. Ay, arawan lang. Arawan ramang. Wala siya naglunog ko, sir, pero arawan na adi ay. Nang kay arawan. Wala ka sa mangutang pa man Na. kanang Parehas ko. may miso ha. Dara may utang. Oh, Ugani. na di mabinse. Ang Na, kay sakinan. Na, kalun to siya. Kay di mabinse. Alala. Oh, pero sa ko, pula di ko kasulay. Abrahima, nada na mga Sige, nadri ang papers, ma'am, nga imong gipirmahan pod. Ah, Ginoo ko. Wala dyan siguro. Tanaw po na tong ID nimo kay pareha man gyud nimo. Ay, wag rabilin bis kim na uyes. Basta wadyo ko yung mga anak nga nagsugo ko nga pangutang mo kay dili ko gusto anak. Ako Adi di ka gilig utang. dili ko mahilig mangutang lagi ko. Sir wagay ko kasulod na ko pa ng Kiblawan sa tinuod lang. Ala ka dira, ma'am. Si tanaw na to, ma'am, kay may pangalan man nimo. Diri ka. Kisa nga nakaka na ko Kay kung Gigamit na nga ang akong pangalan pero nagduda ko pamilya na ako ni. Pero obligasyon yun na nimo kay imuha man. Ana, bahala na pusuhon ko ninyo kay di ko mabayad napriso gid ni, ma'am, kay na may pinirmahan nimo. Pinumahan wa magila ko. Verify na lang kung imuha ba gyud ni. Sa tinuod lagi dili lagi ko bisag mamatay pa ko karon dahil. Ay, dili ayaw pudoy. Ayaw jud ko na ninyo kay dili jud ko nangutang ana. O sige, tanaw na to. Awa na lang sa kay pwede nila. Bere, tanaw, ma'am, para i-document na mo na mo mga pamilya diri, ma'am. Dadi na ko ana, bahala. Alisa, tanaw na to.
Tanaw sa nato. Dali sa. Okay, ma'am, tanaw lang nato. Kay kung dili gyud ka manguli na lang pud mi, ma'am. Amo ato lang tanawon. Sige na. Dili man mi mamugos. Abli lang. Mura man tagwala sa gobyerno na. Kaya man Pinirmahan. Ali ma'am, check ma'am. Tanawa mga pinirmahan. Diri ka ma'am. Ko di mga ni ko kabalo. Ah, diri, nam kay sakinan. Surprise! Happy birthday! Ada ko asli si oy. Hi, ma'am. Agi magpangluod. Bigyan kami na ni pastor. Happy birthday po. Gilad pagid no. Hawa ta kay sira sa nira. Ni kumanin nanay ikaw dapat kapon ka nanay. Dali sa tagay. Kita man ta na mapig. Okay, so mamayong adlaw og happy birthday. Happy ang nibakwet ay ni bakaw. Nailad ka? Nailad yung po ninyo. Dalang. Uhawa naman po. Magpaila-ila dahil ako ni si MM, kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para pahilakon ka. Ano na nga murag nagluha naman ang mata ana. Kabalo ka kinsay gahatag nimo ani? Ako siguro ang apo. Kinsa man nga apo? Hubert. Afam man daw ni nimo? Nakay afam? Ha? Wala. Nay afam wala. Wala mo po. Wala di ay. Meron naman kay cellphone pa. Gitagaan ka og cellphone kay para maka-afam na daw ka. Dili na gool ang kuan, naginusara. So naay message ang gapadala pero usa nako basahon. Kantahan sa kanamong happy birthday. O mga tatatanan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dali. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy Dili ni pamisar nagmais ang kuan mga kwarta. Hito sana kay pa-shopping nato na. Kumprag mais. Okay, ma. Hindi na kabot ang isa katapos po. Okay, ma'am. Make a wish po and blow your candle. Wish nimo tapos Bilis iblo ang ang kanila nimo. Salamat sa po nga mabot pa nga ng kaibigan ara sa mga kabutihan. Ang gadang ay salamat sa pag-ako nga. Mahal ay ko niya. Salamat po nga kuwan kuwan sa mga. Eh, tayo pa. Tayo pa. Yay! Happy birthday! Kasag. So, naay kay, pilagin nito? 5. 5,000. Saan man mo i-apod-apod sa kuan? Pamad palit pais. Kapital. Kapit. Bayad ko utang. Mas alone daw. So, kung basahon ihang mensahe ana siya, to my one and only Mother Lola. Happy 71st birthday, Mother Earth. Dali ra kaayo ang panahon, ma. Who knows, nakaroon na naan ako diri sa Europe. Naglaroy-laroy o mag-igat-igat. Maka-remember pa ko sa una, ingnon ko sa uban akong iyaan o uyuan na wala daw ko'y maabot sa kinabuhi. Kay magbayot-bayot daw, tapos basin maparihas daw ko sa ako ang inahan. Pero unsaon taman, mali man sila. Maong never mang judge jud kay dili mo si Rudy Baldwin. Charot. Bitaw, happy birthday sa imuha, ma. Salamat sa tanan nimong gibuhat sa akoa. Sa pagpadako, pagpangga o pag-ilis, pagpa-eskwela o pag-amuma sa akoa. Bisag dili ko nimo responsibilidad,
Kay apo lang man ko nimo, pero ikaw ang nibarog as my mother. Kamong duha sa ako ang lolo. O bisan sa kalisod, naagi hapon ka o wala ko nimo pasagdi. Kabalo ka ma, that I love you from the bottom of my heart. Gitudloan ko nimo kung unsaon pagbarog sa ako ang sariling mga tiil. O permi ko nimo gigaydan before. Before ko nga nagsarili og nilakaw sa imuhang poder. Gihatag ninyo ni Papa Bilyo ang full love na wala na ko na experience og nadawat sa ako ang tinuod nga ginikanan. Wala ko'y pagmahay na ikaw ako ang nahimong akuhan kay labaw pas anak imuhang pagturing sa ako and I am always grateful na bisan asa man ko magpadulong dala-dala na ko ang lesson og love nimo sa ako wala ko diri kung asa man ko karon kung wala ko nimo gipadako og giatiman. Kabalo ko na this is not enough pero I will try my best diri sa Germany. And ayaw kabalaka og kaguol kay gipalibutan o gipalangga ko diri kay gwapa baya ko. Ayan. Thank you kaayo ma sa tanan-tanan mother. O ako ang wish nimo mother is tagaan pa kag taas nga kinabuhi sa Ginoo o maayong panglawas. Never magbinalbita, char lang. Pero kabalo ko, despite sa imuhang kamaayong lawas, ay kamaayong ito nawala ko. Sa imuhang kayaw-yawera, naagi hapon imuhang maluluyon na kasing-kasing. Hangyo lang po nako sa imuha na you are getting old na ma. Please unaha imuhang kaugalingon. Ayaw na problema ha. Ang mga problema sa imuhang mga lamig kinaiya ng mga anak. Pasagdain na imuhang mga anak kay dako na sila. Ayaw i-shoulder ilahang mga problema kay ilaha man ang problema. O paminawa tawon ko ma. Dapat sila na imo atiman sa imuha o mag-provide dili kay ikaw kay tigulang na in town ka o kabalo ko kung moatiman ba na sila nimo labi nagwala sila'y makuha na sa imuha. Sad but true kay kabalo na ko ana imuhang ubang anak ma nabang mga anak dire Wala. okay ra di ay. Mag-away manggani sila bisan buhi pa ka kay mga hakog kaayo. Oy. Grabe naman. Ito mo yung friend eh. Naadyo din kasakit ba? Uy, mo nang dito bro. Ano yung anak? Purya gaba lang jud aning family na family tree na tuoy. Never jud i-idolize. Itigom na imuhang mga kwarta kay kabalo ko na kay kwarta. Pasagdahin na imuhang mga anak. If they couldn't care for you, I will try my best to take care of you, even layo ko. Additional, ipalitan ti kag cellphone para maka-affam na ka. Joke lang. Para sa ako, mo kontak ka kung mingawon ka sa ako. Patudloan ang imuhang mga anak nakabalo mag-cellphone o please lang ayaw na ihatag or ipagamit sa lain kay para na sa imuha. Kay maningkamot ko na makakita pa kag afam. Na makatrabaho diri para may na lang matagaan tika sa imuhang mga needs. I love you so much and gimingaw na pag-ayo ko sa imuha Mother Earth. From Stephen and Jovert, fresh from Germany. Ayan. Ikaw na, magulangan man ka. Mga paghinaot sa birthday ni Mother. Mga paghinaot. Panginaw to may nga daghan bang mga katuigan mo abot. Ora to? Ora nubo na kay masipyat mo tong taason. Pictures at Isa pa man. Isa pa yun. Maki. Mana og wish si mama ganyan simbahan. Live ka ron. Dito ka. Diri. Sa Mother ni Maki. Happy birthday ma! Bahalag kuan, bahalag perminti maglalis. Pero palangga jud nako si mama. So, ang amo alang wish nimo nga matagaan pangataas sa kinabuhi kinapatay balay ng humanunon mo. Duha ba ata ato magastos sa tong balay. Anya kana lang din
Sa kang Berta, salamat kaayo sa imong Salamat sa imong surprise. kay mas pinalangga pa na siya kaysa namo. Kana lang. Pinangagin ako na buha. Isa pa. Imuhang pamilya, labi na sa imong apo nga nagpa-surprise ani. Salamat kayo Soy sa imong ihatag nga birthday sa kuwa nga. Itulo akong luha Soy kay na surprise ko. Salamat kayo ako magtuo Soy nga sa akong pag-apiman mo sa una Soy nga. Ibalon sa ika na ako Soy. Isan ulan og ilit akong giadto sa ning kamot so nga mabuhi ka, naggatas ka na mo. Salamat kayo Soy sa imong pagwala magpagkabana sa kuwang birthday daghang kay salamat Soy. Sa naa ako sa layo. Imo akong gihatagang og birthdayan nga. Sagraden jud. Katulo jud akong luha so. Ug ako lang yung panghinaot mo diha Soy nga pag binutan in tao diha kay wala jud kay mama diha layo kayo ta. Ora na Soy, mag-istorya ra unya ta sa cellphone. Wala ka cellphone. Kay nanay cellphone. Oo, nasa cellphone. Okay, mo lang? Wala ta Nag-request man siya nga pasayawon daw ka. Ano na? Ha? Nagdagdag na mo sa Sige, picture na lang. Happy birthday!